Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, kumusta ninyo no? Kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasinggasing nga magadapit kaninyo nining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ang mga pagpamato nini sa mga pagtudlo ni Master Kanamo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahonan nga referensya nga gamit, dili kini para sa pagsupak sa Biblia. Ug among gipanghinaot na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit nato sa pagtimbang-timbang, pagpamati nini mga kamaturon nga among igapagpadangat kaninyo. O nining tungora karon sa tanang mga membro sa PBCM pahinumdom nga dili nato kalimtan ang atong obligasyon sa paglikom para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O sa PBCM compound, kumusta kining tanan nga nagsunod din karon atong programa, labi na usab sa nagakalilain karon nga mga dapit sa mga chapter president no? Kumusta kaninyo nga nag-abaga kamo, nag-angkon sa radio station para maialagad kining atong programa mahatod ngadto sa nagapatalinghog kanato karon. O nining tungura, kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsoon usab diri sa dapit sa Villanueva tanan o diri sa tanang parte sa Cagayan de Oro City. O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta usab mga kaigsunan, ug mahal namong tigpaminaw, kini ang iyong alagad Brother Alan Limarok, makauban na sa inyo karon sa tulumanong mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kauban kong ebanghelista. Kumusta usab mga kaigsunan o mga minahal namong tigpaminaw? Kini usab ang inyong igsoon, Brother Romel Kanyaman, kauban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod diha kaninyo. O aron sa dili paglangan, magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Trisaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ini atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ingon niini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog ni ining 30 City na ka mga radio stations mabati nga atong programa Visayas ug Mindanao. Aduna kitay adlawng Sabado ug aduna kitay adlawng Domingo. So atong gipangumusta ang atong mga kaigsuonan nga na nagpatalinghog dinhi sa mga radio stations sa mga nagkalinglaing dapit usab atong gipangumusta. Og usab dili na to paghikalimtan alang sa mga PBCM members no nga aduna kitay tulo ka hugna sa matag tuig. Gitawag na to kini og PBCM General Conference og PBCM Fiesta Celebration. Unang-una mao ang March 10, ikaduha ang August 19 ug ang ikatulo ang December 29. Busa atong giawhag atong mga kaigsuonan sa pagtambong niining mga hugnaa. Dinhi usab sa Villanueva, dinhi sa Power Radio, ang atong programa mabati matag adlaw kitang Sabado sa alas 3 sa hapon ngadto sa alas 4 sa hapon nga diin usa sa nagsponsor kini igsuon Brother Dibs Trisaba. Ug usab sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabion. Kay duha man kita kahugna no dinhi sa Power Radio. Ang nagsponsor niini ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin na maligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ilang tindahan dinhi sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Ug usab dinhi sa Kidapawan City, dinhi sa Mount Apo Radio mabati ang atong programa 106.1 MHz. Matag adlaw kitang Domingo. Alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon ang atong programa. Dinhi usab sa RPNDXKO, Cagayan de Oro, Radyo Ronda. Matag Domingo kita mga kahigalag, mga kaigsuonan, magsugod ang atong programa alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. Aduna kita i-replay sa matag adlaw Martes ug Huwebes, alauna 1:30 ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Live kita sa Facebook ug usab sa YouTube.
Dinhi naman sa Dapitan City, ang atong programa mabati dinhi sa DXJR 89.9 Jose Rizal Radio. Ang atong programa matag adlawng Domingo sa alas 10 sa buntag ngadto sa alas 11 sa buntag. Live usab ug makita sa Facebook. Dinhi naman sa Dipolog City, dinhi sa RPN DXKD, Dipolog, Radyo Ronda, matag adlaw kitang Domingo, alas 6 sa gabi ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug dinhi naman sa Cebu City, dinhi sa DYLA, duha ka hugna kita mga kahigalag mga kaigsuonan sa matag adlawng Domingo. Unang hugna sa alas 11 sa buntag ngadto sa alas 12 sa kaudtuhon. Ug ang ikaduhang hugna alas 2 sa hapon ngadto sa alas 3 sa hapon. Diin gidumalahan kini sa atong tinuod nga mga ministro o ebanghelista. Usab dinhi naman sa Tago, Surigao del Sur, matag adlaw kitang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 dinhi sa DXAL Like FM dinhi sa Tago. Ang nagsponsor niini ang atong mga kaigsuonan, pinangunahan sa atong chapter president dinhi sa Tandag City Branch, si Brother Demetrio M. Campado. Ug ato usab gipangumusta ang atong mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab din higapon sa United States of America, atong gipangumusta si Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brother Nick? Ug usab si Attorney Ramel G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel, ato usab gipangumusta. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brother Ronnie, makita ninyo sa screen no. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen no, kung nagalantaw ka mo sa tong video mga kaigsuonan, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon ato gyapon i-display. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab ato pong ipahibalo sa atong mga kaigsuonang mga PBCM no nga kini si Mr. Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak og gi-expelled na ni sa PBCM. Kung aduna may pagsibya niining si Mr. Aquilino Valencia sa mga kahanginan kana iya na lamang ug wala nay kalabtanan ang pagtulon ang PBCM ni ana ubos sa pagdumala sa atong Executive and Vice President Reverend Charlie Eugenio nga mo'y kasaligan ug sinaligan. Ug dugang pa atong i-display sa screen no, ang atong branch meeting dinhi sa Butuan sa miaging Septembre 21, 2025. So ato usab gikahimamat no atong mga kaigsuonan diha. Ug kumusta kaninyo? Og ato usab i-display sa screen no ang ika-21 nga live anniversary sa atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa miaging Septembre 26, 2025. Ug aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kumo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Alan, Brad Daves, Brad Romel, ang may tungod sa ang kaluwasan ba sa tao, ang bag-ong langit o bag-ong yuta, sumala sa Biblia. Part 2 series kini sa part 1 nga atong napamatian. No? Atong gipadayon kini sanglit nakapakabililhon tungod kay daghan pa ang rason o angay natong masayran. Pero sa dili pa, ato usa nga i-display Brad Dibs o sa pagpamusta sa mga nagapangutana kanato o atong gipanghinaot nga sila, ilalamang kitang sundan aron mabati nila ang tubag o ato pong ihatag kung diin ang mga pagtubag nato nila mabati sa ilang mga pagpangutana kanato. Okay Reb, so mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Boy Ortega, ikaduha si Rigor S. Aled Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ikatulo si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ang ikaapat Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ug alang sa mga nagapangutana no, ang tubag sa inyong pangutana mabati sa RPN DXKO sa oras alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. Okay na, Reb? Busa atong gyangyo sila nga inyo lang sundan bisan og dili pa parte sa inyong pangutana pero bililhon man gyapon kay maghatag man sa kini og katinaawan. O atong balikan ang atong paghisgutan nga tema nga mao ni nga ang kaluwasan ba sa tao, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta sumala sa Biblia. Part 2 series sa part 1. Ngano? Tungod kay kining mga dagway sa mga mabutang nato nga
mangingilad na sa sistema sa wali ba. Kaya ang original god ang PBC man. Kung imong ipamatuod nga kamoy tinuod ang atong ipasabot nini ang padim Padim. nga ang nagtukod si Herminis Macarayo kauban ni Danilo Nakwa. Kaya makita man gani nato pud ang ilang gidaghanon kay nagpa picture pa lugar kunuhay sila diri sa gisibiyahan nila og mausab ang atong ginasibiyahan karon. Busa puriso nga una ilang gipamatud-an nga ang kaluwasan nila sa gitawag og bag-ong langit og bag-ong yuta nga ang gidak-on dako pa sa atong gipuy-an nga kalibutan. 3 times daw ang gidakon Oo, sa ang kalibutan. Gidakon. O gitawag ka na og super earth sumala sa mga science, sa science. Tinod. Makita ug makuha nato ang referensya. Ang science tag-una nga mao day na ilang kaluwasan pero okay ba ang scientist nga nagsulti ang gidakon sa kalibutan nga mao ilang kaluwasan nga butanganan ba dito sa kaluwasan nila? Kay sumala sa ato nang napamatudan, wala may mabuhi dito. Kay ang kining gitawag nilang New Earth Rib sa atong pagpanuki-duki mao kining Super Earth no. Base sa atong pagpanuki-duki mao kini ang HD 21749B based sa theguardian.com. So atong gisusi sa theguardian.com kini daw nga planeta gaseous man daw ni nga planet. Unya atong gisusi kung pwede ba or habitable for life ba? Base sa mga eksperto, wala man daw mabuhi didto. Na matingatang ang kaluwasan busa sa original nga bag-ong langit o bag-ong yuta sa pagtulo ni Master mga malamong tigpaminaw mga tao na tungod kay ang makatawan sa unang panahon sa pagpangalagad sa Israel nangalagad sila di kang huba dili pa to maong mga katawhanan na o sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo dili pa to maoy mga gitawag og katawhan. Busa ang bag-ong mga katawan karon na diri lugar sa Espiritu Santo. Pero taliwala niya na ang original nga kanta ilang gi-revise. May tato og pag-revise nila didto ang gamiton nila sa bag-ong langit og bag-ong yuta. Pero ang gigamit pa dinhi contradiction kay kini lagi mangawat mo awat-awat ta. Wala ba makuha gyud og kawatan ka nga kawatan unya ang magwardya nga magwardya gyud masakpan sa gwardya ang kawatan iunya na mi ang pagkasapon atong i-display Brad Dever, Brad Alan, Brad Romel ang atong awit unya atong pagabason tagsa then isunod nato ang ila den Brad Dever walang pagbasa Brad Dever. Okay, so mao kini ang original gyud nga PBCM original word for word nga lyrics rib no. Mao kini ang title dinhi O Kalipay. So atong pagabasahon mao kini O kalipay inig katapos sa buluhaton sa yuta sa pagdala sa tinubos dinhi sa bag-ong yuta. Timanan nato sugod pa lang sa pagdala daw sa tinubos dinhi sa bag-ong yuta wala may magmensyon si Master aning kanta nga didto. Kay kung didto rapturon ta didto tas ibabaw. Pag ingog dinhi ni aras kalibutan padayon Brad Dever. Matud pa dugang dinhi. Ang kalipay dili na madugay. Ang kalipay wala nay pagkamatay. Kay ang adlaw haduol na nga managtigom kita. Dayon atong isunod dugang pa dinhi. Ang pagdayeg atong awiton. Pagpasalamat kaniya. Dugang pa dinhi. PBCM ang daygunta dinhi sa yutang bag-o. Dili di ay giingon Brad Dever nga didto sa Oh, Super Earth yutang or bag okay, New kung Earth. didto sa yutang bag-o ilam na di New Earth katulok gidakon kining atong gipuy-an nga kalibutan di pa day nato Brad Dever. Okay, dugang pa dinhi. Nahisulat kalipay lunlon sa pagtulon-ang bulawanon repirado sa PBCM. Nga giandam na ni Master dinhi sa yutang bag-o repirado gyapos PBCM. Okay, to ana may nag-una gi-highlight na to rin. Dayon, tinuod. padayon. Dugang pa. O dugang dinhi reb. Ang kalipay dili na madugay, ang kalipay wala nay pagkamatay. Kay ang adlaw haduol na nga managtigom kita. Giusban pa gyud. Nga managtigom kita. Oh, to kay awit man last stanza lugar to. Tinuod. Karon atong ipakita sa unan nga ang highlight no nga red
para sa dinhi sa bagong yuta, no? Giingon sa atong awit, ang pagdaig atong awiton, pagpasalamat kaniya. Mo ni ilang gikopyahan. Pero, unsay nakabutang? PBCM ang daygunta, dili ang PEDM o PADM. Asa man, dinhi sa yutang bag-o, kung doon na may yutang bag-o, granting nga kunuhay, atong sundon tong adtutas, gitawag nila og katulo ka gidakon ang kalibutan nga gitawag og super earth. Di ang PBCM gyapoy mabutang dito dili kamo tanaw ra mga kawatan. Pero ang mga kawatan sa pagpamatod bisag kanta ba gikawat gyapon para ipahaom nila Brad Romel, Brad Alan, Brad Deber. Atong ipadayon i-display nato ang ilan na pun nga awit nga gikopya og musumada ba kay dapat kung mag-ingon ka nga sila'y katumanan, ang gamiton nga word, dinhi, sa yutang bag-o, conflict kay dinhi man. Kinahanglan nga, didto, pero tanawa ka ni ang maong awit. Basig makabantay ni sila, ilang usbon nga, ato din yung didtuhon, kaya waman din dinhi sa yuta yun. Itong i-display ang ilang, pati pa ang ilang logo, girime, pare sa ato ang logo. Gila-ilain lang istar ba, nagubot. Kay ang ato gong logo sa PBCM official sale, ang kinimang bandera, pero tanawagan ito, ilang bandera nga giawa to. Asa nakabutang ng istar, naglaag-laag ba? To asa pula, to as blue, napod sa puti, kay kinilaging nasalaag na. Nakaroon, palihog pagbasa word for word sa ilang gikopya dinhi sa atong kanta nga gi-revise, Brad Deber. Niya, mo ning ilahang lyrics reb giusab na. Mo kining lyrics sa PEDM. Niya atong pagabasahon matud pa dinhi sa title o kalipay gihapon. Dayon ang unang stanza mo kini. O kalipay inig katapos sa buluhaton sa yuta sa pagdala sa tinubos dinhi sa bag-ong yuta. Dayon dinhi sa chorus na matud pa dinhi ang kalipay dili na madugay. Ang kalipay wala nay pagkamatay. Kay ang adlaw haduol na nga managtigom kita. Dayon sunod ang ikaduhang stanza matud pa dinhi ang pagdayeg atong awiton pagpasalamat kaniya ug si master ang daygunta dinhi sa bag-ong yuta. Kana undang dapita, PBCM naman na ang daygunta. Tinuod. Dinhi sa bagong yuta. Pero way question og si Master man. Nadigyapon mo sumada kay ang gamit nga wording nila, mauman ang wording na to, dinhi sa bagong yuta. Dapat kay dadon man din sila rapture dito. Dili makamao ba sa paagi sa istorya ba? Dili pa lang daan, ikalbong na. Sa ilang lyrics di nga gi-revise nila reb, di gyapon mohaom dahil sa ila ha. Karon ato ipadayon. Sukwahi ato ipadayon. Sa diri sa ikatulong nga stanza, nahisulat kalipay lunlon sa pagtulon ang bulawanon nga giandam na ni master dinhi sa yutang bag-o. Kung doon na may giandam ni Master nga pagtulon ang bulawanon, ilang gianam-anam og revise ba? Dinhi ra gyapon sa yuta nga bag-o. Wala gyud dito sa bag-ong yuta para tawgon na nga super earth. Sa Tagalog pa nagkakamali kayo. Maraming mali. Ha? Mao. Na niya, ato'y padayon reb. Sa ikaupat nga stanza mao kini. Ang saad sa atong amahan nga kitang tanan pagatumbasan sa atong binuhatan dinhi gyapon sa gingharian. Karon ang problema ron kining last naman no? Last na reb. Ang saad sa atong amahan nga kitang tanan pagatumbasan sa atong binuhatan dinhi sa gingharian. Kung doon na may tumbas sa binuhatan ninyo, kay tigpasalaag man mo, dito mos linaw nga kalayo, oy, sa 21.8 sa pinadayag, sa mga talawan nga may talaw, nga wala magpadayon sa pagtulunan sa PBCM nga, nasud dinhi sa bag-ong yuta sa atong lyrics nga original. Dili kay dito sa bag-ong yuta. Diya palang mga mahal namong tigpaminaw, manang nabutang na tuog ang kaluwasan basta tao sa bagong langit o bagong yuta sumala sa Biblia. Part 2 series sa part 1 kay kano gipaday na to para pag-indig, pag-comparison sa mga lyrics sa kanta nga ilang giawat-awat.
pagpamatuod nga dinhi gyud na walay lain nga gitudlo ang Biblia dunay dapit nga dinhi gyud na nga hawa sa katalagman. Makita unya nato kada sa unahan ato sang ipakita nga ang ilang bag-ong yuta gyud adto gyud sa ibabaw. Sumala sa pagpangutana ni Makarayo nga ang iyang gipangutana mao si Danilo Nakwa atong pamation. Kapatid na Dani, susuriin po natin sa banal na aklat. Saan po dadalhin ng Espiritu Santo? Dahil ang sanglibutan na ito hindi na mapakinabangan, kapatid na Dani, sa nabasa po natin na nagkasulat sa Biblia. Saan kaya dadalhin ng Espiritu Santo ang kaniyang mga lingkod pagdating sa araw ng paghukom, kapatid na Dani? Well, babasahin naman natin ang nakasulat dito sa ikalawang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 13. Ito ang nakapahayag. Ngunit, ayon sa kanyang pangako, ay maghintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinadhana ang tinahasanan ng katuwiran. So, dadalhin ang mga tao doon sa bagong lupa. Maliban sa binasa mo na nagbanggit na mayroong langit at mayroong lupa, saan pa po mababasa na nagbanggit na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay mo sa ID, sa lahat na ng BDM na kukuha ng ID? Oo, doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth, tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Sa Biblia, kung babasahin po natin, mayroon na po tayong mababasa na dagdag sa Biblia na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay kayo. Kasi kayo ang naglagay sa doon sa ID, sa lahat na ID ng PEDM. Oo, mayroon tayong magbabasa dito sa Apokalipsis, sa Kapitulo 21. Ito ang pahayag na nakasaad sa Biblia. At nakita ko ang isang bagong langit at ang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, ni ang dagat ay wala na. So, dahil ang sanlibutan ay susunugin, so wala na ang makatira doon, wala na matitira ng mga tao. So yung mga sinugo ng Diyos, o yung mga bagong yung mga bagong niyang tauhan, doon sa Berdalin, sa bagong lupa, sa bagong langit, sa ibang sanlibutan. O nakita nato dahil daw susunugin itong buong lupa, ang mga tauhan daw buti pasabot sila na doon dadalhin sa bagong langit at bagong lupa. O kita mo, doon ang gigamit doon. Sa Cebuano pa, didto. Oh, dili naman gingog dinhi pero ang awit dinhi sa dito sa bagong langit at bagong lupa. Na mismo dahil ilang giribais nga lyrics, mo kontrar man po dahil gani di ay silang kaugalingon nga pagtulunan. Tungod kay ang gigamit ni Master sa pagtulo originally diri manggod ang kaluwasan. Og ang priba dunay mawasak sa Tagalog pa maguba ang mga parties sa yuta na totally Brad Romel, Brad Deber, Brad Alan nga nahurot na gyud. Og ang priba nga dunay dapit nga gipreparar sa katawhan sa Dios hain mabasa Brad Alan ang priba. Atong mabasa rin, nakasulat sa Isaias Kapitulo 32, versikulo 18. Mao kini ang nakasulat. Ug ang akong katawuan magapuyo sa usaka, makigdaiton nga puloy-anan, ug sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman, sa mga pahulayan nga malinawon. Kung mao matinaw sa gibasa ni Brad Alan nga og ang akong katawhan magapuyo sa usaka makigdaiton nga puloy-anan. Og sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman, sa mga pahulayan nga malinawon. Gani sa atong mapakita sa Biblia, adunay atong ikahatag nga example may tungod sa gitawag og siyudad sa Sodoma ug sa Gomora, ha?
makita na to nga pag-experience nga kung doon na may katalagman ang kagawasan o kalingkawasan para sa makatawhan sa Dios diriregyapon sa yuta. Pero para makita nato, Brother Romel, atong sugdan sa pagbasa, hain kini. Sa Biblia lang gyapon, Reverend, sa Genesis kapitulo 18 bersikulo 20 ngadto sa 33 sa atong pagbasa gingon sa 20. Og si Jehovah mingon kaniya, tungod kay ang pagtuaw sa Sodoma ug Gomora dako kayo, ug tungod kay ang ilang sala mabugat sa ilabihan gayud. Mulugsong ako karon og tan-awon ko kung nahuman ba gayod nila ang ilang buluhaton sumala sa singgit nga miabot kanako ug kung wala mahibaloan ko ra. Unya ang mga tao mitipas gikan dito og napaingon sa Sodoma apan si Abraham nagtindog pa sa tubangan ni Jehova. Ug miduol si Abraham og mingon kaniya, pagalaglagon mo ba usab ang mga matarong uban sa mga dautan? Tingali kaha og adunay kalim-an nga mga matarong sa sulod sa syudad. Pagalaglagon mo ba diay? O dili mo pagasayluan ang dapit tungod sa kalim-an nga mga matarong nga naa sa sulod nini? Halayo kanimo ang pagbuhat sa ingon niya na nga patyon mo ang mga matarong uban sa mga dautan ug nga sa ingon niya na ang mga matarong magasama sa mga dautan. Kana halayo kanimo. Dili ba ang maghuhukom sa tibok nga yuta magabuhat sa matarong? Ug mingon si Jehova, kung may hingkaplagan ako sa Sodoma nga kalim-an nga mga matarong sa sulod sa syudad, pagasayloan ko kining tibuok nga dapit tungod kanila. Og si Abraham mitubag og mingon, aniya karon ako nangako sa pagsulti sa akong Ginoo, bisan ako nga abog og abo lamang. Tingali kaha ang kalim-an nga mga matarong makulangan og 5. Pagalaglagon mo ba kadto tungod niadtong 5 nga nakulang sa tibuok nga syudad? Og mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto kung adunay kapatan og 5. Og miusab pa siya sa pagsulti kaniya og mingon, tingali may hingkaplagan didto nga kapatan og mitubag siya, dili ko pagabuhaton kini tungod lamang sa kapatan. Og mingon siya, dili unta masuko ang akong Ginoo ug ako magasulti. Tingali kaha nga didto may makaplagan nga katluan ug mitubag siya, dili ko pagabuhaton kini kung didto adunay makaplagan nga katluan. Ug miingon siya, aniya karon nga nangako ako sa pagsulti sa akong Ginoo. Tingali kaha may makaplagan didto nga kaluhaan. Mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto tungod sa kaluhaan. Og siya mingon, dili unta masuko karon ang akong Ginoo og magasulti lamang ako sa makausa. Tingali kaha may hingkaplagan didto nga napulo. Mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto tungod sa napulo. Og mipadayon sa paglakaw si Jehova sa human siya makigsulti kang Abraham. Og si Abraham mipauli sa iyang dapit. Nakita na to, mga mahal na mong tigpaminaw, Brad Deber, Brad Alan, Brad Romel, sa imong gibasa, nga nangutana si Abraham, nga kung pananglitan, dunay kalimaan, 50 ba? Laglagon ba niya to sila? Ingon ng Diyos, dili, kay mga matarong man. Kung ka makuhaan tong kalimaan og 5, mahimo lang kapatan og 5, sa ato pa 45. Nito ba ang Diyos, dili ko laglagon nga maapil lugar sila kay mga mataruman. Hangtod gipaubos nga nabutang sa 30 ngadto sa 20 ngadto sa napulo, nasabtan ni Abraham nga bisan pag i-reduce pa niya, ang Diyos manalipod gyapon sa ginatawag og mga tao nga nagbuhat sa matarong kay dili man ang Diyos naghimo sa pagkamaghukom nga dautan ang iyang paghukom nga ang mga matarong i-appeal sa mga dautan sa paglaglag. Unsay atong purpose nini? Para ipakita nato nga kung aduna may gisgutan nga kaluwasan kini bilang example, makita nato nga adto ba sila gibalhin ba sa una pa adto sa gitawag og kanang dad-anan nilang makarayo nga new heaven and new earth nga mo'y ilang kaluwasan
kun kining kalibutan nato katuluman gidak-on niya na gitawag og super earth. Kining HD 21749B. Nakaron. Mao nga atong ipakita, Brother Ber. Kay ilar bang kugihan pagbasa nga magkuha sila example ni ining nahitabo sa Sodoma ug sa Gomora. Nga ilang gimblo kay nagpakita man kuno to nga do nagidautan, ilang gi-conclusion nga gigamit nga isip himplo, pero ang gi-example o himplo bulag sa ilang pagkakatumanan lugar sa kaluwasan kay dadon man sila ngadto sa langit o i-rapture man sila diya sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Pero ang kanta wa magkadimao dinhi man. Dili man ingon nga doon dito man kung sa Tagalog pa. Nakaroon atong ipaden ba deber sa diha nga laglagon sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora. May gipakita ba ang Dios nga adtuan o dapit nga kanang dapita hawa sa katalagman nga sibo sa gibasa gadina ni Brad Alan ang Isaiah 32:18. Ni Areb dinhi sa Inisis kapitulo 19 bersikulo 17 ngadto sa bersikulo 28 ingon niini ang nakapahayag Reb. Matud pa dinhi. Og nahitabo nga sa gipagawas na sila miingon siya, kumalagyaw ka tungod sa imong kinabuhi. Dili ka maglingi-lingi sa imong likod, nimuhunong ka niining tibuok nga kapatagan. Kumalagyaw ka paingon sa bukid, aron dili ka masunog. Diya palang daan aduna day kalagiwan para dili sila maapil pagkasunog nga ang mga matarong nga nasulod sa yuta sa Sodoma ug sa Gomora. Tinuod. Dayon dinhi sa bersikulo 18, mao kini. Ug si Lot miingon kanila, o dili unta mahimo kini mga Ginoo ko. Dayon sa bersikulo 19, mao kini. Ani akaron ang imong ulipon nakakaplag og grasya sa imong atubangan. Dugang pa dinhi, o gipadako mo ang imong mahigugmaong kalulot nga gipakita mo kanako sa paghatag kanako og kinabuhi. Apan dili ako makakalagyaw ngadto sa bukid, tingali ka maalaot ako sa kadaot og mamatay ako. Lugar mo kini ang sulti ni Lot ngadto sa iyang gikaistoryahan ini. Nayon sa bersikulo 20, ani akaron kining syudara haduol nga kalagiwan og kini jutay man. Pagkalagiwa ako didto, dili ba kini jutay? Og mabuhi ang akong kalag. Nihangyo siya nga may dapit nga iyang nakita nga diutay pero dito lang siya pakalagiwon unta kay iyang nakita nga mabuhi man siya dito. Dayon naman Nayon dinhi naman sa bersikulo 21, matud pa rin, ug siya mitubag kaniya. Tan-awa, gidawat ko usab ang imong gipangayo mahitungod niini. Ug dili ko pagalaglagon kining syudad nga imong gihisgutan. Dayon, dumali ka, kumalagyaw ka didto, kay wala ako ing arang mabuhat hangtod nga moabot ka didto. Tungod ni ana, gihinganlan ang ngalan sa syudad nga Zoar. Dayon sa bersikulo 23, ang adlaw misidlak sa ibabaw sa yuta sa pag-abot ni Lot sa Zoar. Unya gipaulan ni Jehova sa Sodoma o Gomora ang azofre o kalayo nga gikan kang Jehova didto sa langit. Og gilaglag niya ang mga syudad og kadtong tibuok nga kapatagan uban ang tanan nga mga pumuluyo ni adtong mga syudara og kadtong na nagtubo sa yuta sukurot gyud kalaglag 26. Apan ang asawa ni Lot nga didto sa ulahi milingi sa likod niya og nahimo siya nga haligi nga asin og mitungas si Abraham sa bukid sa dapit diin siya mitindog sa atubangan ni Jehova. Og milantaw siya sa dapit sa Sodoma ug sa Gomora og ngadto sa tibuok nga yuta ni adtong kapatagan og nakita niya og ani akaron ang aso nagautbo gikan sa yuta ingon sa aso sa usa ka hudno. o atong nakita no sumala sa Biblia nga ang kaluwasan din nila Brother ni Lot Ni asa siya nahangyo nga dito makita ang kaluwasan og mabuhi siya. Naara dinhi sa Zoar dinhi sa kalibutan wala sa laing nga kalibutan nga katong 3 times ang gidakon Reb. Busa katong Zoar mo dito ang dapit din dito ang safety
sa ilang kinabuhi o ingon nga kaluwasan sa panahon sa kang Lot sa pagsunog sa Sodoma ug sa Gomora. Pero giingnan ang asawa ni Lot nga dili sila ipalingi, way lingi-lingi, pero kining na siguro kawili dito sa dapita sa kabtangan niya, paglingi niya, pan ang asawa ni Lot nga dito sa ulay, milingi sa likod niya, og nahimo siya nga haligi nga asin. Mo na problema. Pero di po nato konklusyonan nga mingunta nga, mo ning atong gitimplaron nga asin. Busa di ta magyama-yama pod. Kay gikuha lang sa Dios nga ang Dios gamhanan nga paglingi niya, nahimo siya nga haligi nga asin. Siyempre kung asin, parat gyud to. Pero kanang atong giasin, gitimpla sa atong pagkaon, dili po na nga mo ng asawa ni Lot. Nga karon, atong nakita nga pinagi nini, naaragyo di ay sa yuta. Na mao nang gitudlo ni Master nga bag-ong langit ug bag-ong yuta, mga katawhan na, ang bag-ong yuta, dapit na sa katawhan sa Dios sa ikatulong hugna nga panahon. Wala na nga tua didto sa ibabaw. Nga dadon matod pa ni Hermenes Macarayo. Muna nga aksyon pa rin. Nituo mi, rapture ba? Dadunta. Dadunta. Kung gumikan kay Espiritu Santo manluluwas, siya'y magpaibalo sa mga tao, asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na, didto sa bagong kalibutan. Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Na kay dadunta, dinhiman sa yuta. Oh, makita na to conflict, contradiction ang mga pagpamatod, bisan pa sa awit pa nga ilang gikopya. Pero ang atong sosyon ron, unsay gisgutan basta kaliwat ta sa Dios, sumala sa Biblia. Magisgot tag kaliwatan sa Dios o kaliwat sa Dios, Brad Alan. Giunsa ba pagpayag sa Biblia ang gitawag og kaliwat sa Dios? Atong pagabasahon rib, nakasulat sa Buhat, Kapitulo 17, versikulo 29. Mao kini ang nakasulat. Kay kaliwat man di ay kita sa Dios, nan dili nato paghunaon nga ang pagka-Dios nahisamag bulawan o salapi o bato nga minugna sa kabatid o sa panghanduraw sa tao. Nakita na to nga basta kaliwat na ita sa Dios, Brad Romel, Brad Alan, Brad Deber. Kung kaliwat di ay kita sa Dios, dili daw nato paghunaon nga ang pagka-Dios kung Dios man. Ang Dios sama sa bulawan? O ang Dios sama sa lapi? O sama sa bato? Nga minugna daw sa kabatid sa paghanduraw sa tao. Wala niya nang huna-una kung kaliwat ka sa Dios. Pero ang kaliwat sa Dios, asa ang kaluwasan? Dito ba sa gitawag nila ni Hermenes Macarayo o ni Danilo Nakwa nga super earth? Nga ang gidakon katuluhon, kadakon kining kalibutan kung kaliwat ta sa Dios, sumala sa Biblia, brother. Na ni Areb, atong pagabasahon, atong pagapribahan, dinhin nato pagabasahon sa Salmo, Kapitulo 25, versikulo 13. Ingon niining nakasulat dinhi sa balaang kasulatan. Matud ba dinhi? Ang iyang kalag magapuyo sa kasayon, o ang iyang kaliwat magapanunod sa yuta. Kung mao matinaw, kung kaliwat dahil sa Dios, ang iyang kaliwat sa Dios, ang iyang kalag daw magapuyo sa kasayon, o ang iyang kaliwat magapanunod sa yuta. Di argued sa yuta ang pagpanunod. Kung hain, katong giingon sa atong kanta, nga dinhisa, bag-ong yuta, pibisim ang daygunta, dili kay didto. Pero magkanta sila, dinhiman ang giawatan nila. Pero og luwason na sila, didto man, di nagkasinayop na ang kanta o ang pagpamatuod nila. May lang ni sa kanta kay dinhi, pero pagpamatuod na doon, hindi na dito. Ha? May pay dito nga bag-o bang cell site ba? No? Pero kanang ilang dito, wa na. Ang dito nila nagkabuang-buang. Doon, dito. Asa nakapunta. Nakaron, hayan pang dugang payag sa Biblia, Brad Romel, nga pagkakaliwat sa Dios, nagitaganan gyud ang Dios, dinhiri gyud dili dito sigon sa ilang pagpamatuod nga ug sa Tagalog pa baluktot. Na bang
Liko ba? Baliko. Balik ko. Hayang dugang priba, Brad Romel. Ni Reverend ang dugang prueba Reverend atong pagabasahon sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 5 gingon. Kay sa adlaw sa kasabok pagataguan niya ako sa iyang puloy-anan. Diha sa tabil sa iyang balong-balong pagataguan niya ako. Ituboy niya ako sa ibabaw sa usa ka bato. Nakita na to, kung doon naman daw adlaw sa kasamok, pagkataguan niya ako sa iyang puloy-anan. Di, may puloy-anan di ang Diyos. Diha sa tabil sa iyang balong-balong, pagkataguan niya ako, ituboy niya ako sa ibabaw sa usa ka bato. Atong nakita nga aduna di adlaw sa kasamok. Ngano nga adunay taguanan nga gitagana sa Dios ang iyang mga katawan sa adlaw sa kasamok. Hain man nga masamok berdalan sumala sa Biblia. Atong pagabasahon Reb, nakasulat sa Salmo kapitulo 31 bersikulo 20. Mao kini atong mabasa. Sa taguanan sa imong presensya, pagatipigan mo sila gikan sa mga hikay nga mabudhion sa tao. Pagataguon mo gayod sila sa usa ka puloy-anan gikan sa paglalis sa mga dila. Nakita nato, tungod kay sa atong gibasa sa unahan, kay sa adlaw sa kasamok, pagataguan niya ako sa iyang puloy-anan. Nadi adlaw sa kasamok. Busa, ang Diyos mo papasipti sa iyang mga katawhan. Dayon, katong atong gibasa o gibasa ni Brad Alan, giingon, sa taguanan sa imong presensya, pagatipigan mo sila, gikan sa mga hikay nga mabudion sa tao. Nga naman, gi-highlight na to rin. Pagataguon mo gid sila sa usa ka puloy-anan, gikan sa paglalis sa mga dila. Di, dunay kasamok, kay doon na may paglalis sa mga dila. Unsa may hinungdan sa kasamok o paglalis sa mga dila. So wala sa Biblia, Brother. Ni Areb, atong pagabasahon sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 2. Matud pa dinhi, unsa may nakaingon sa mga gubat, ug unsa may nakaingon sa mga panag-away diha kaninyo. Dili ba mauman ang inyong mga pangibog nga sa kanunay nagakagubat nga anaa sa sulod sa mga bahin sa inyong mga lawas? Adunay mga butang nga inyong tinguhaon. Apan dili ninyo kini mabatunan. Busa mo patay kamug tawo. Ug adunay mga butang nga inyong kaibgan. Apan dili ninyo kini maangkon. Busa kamo muaway ug makigubat. Kamo wala managpakabaton tungod kay kamo wala man mga muyo. Nakita nato sa Biblia, tungod kay ang katarungan nila ni Mikarayo, doon naman yung ikatulong gubat. Way lalis na. Natingalam nga ita, hatagan ko no silang panipas. Ang butlag mo tipas ba? Masintro mo ni sila, kinapayas ba? Dili ko no maunsa sila, ini kagubat, kaya naipulong sa Diyos. Naghatag bitaw sa master na, pero natingala ta. Naamday para sa gubat, ganong nilikay man mo sa gubat, na doon man mo dito superior. Di ba nahanggaw ang inyong pagpamaton niya na? Pero sa, wala pa ni mo basa, Bradiver, ang Santiago 4.1 nga to sa Diyos. Katong ibasa sa Salmo 31, balikan ta, versikulo 20, nag-ingon, no? I-highlight na to rin. Pagataguon mo gayod sila sa usa ka puloy-anan gikan sa paglalis sa mga tao. Di ko maglalis, di na masabtan, ang hitabo din, mao nga gubat, unsay gikalalisan. Motong gibasa ni Bradiver ang Santiago 4.1-2. Unsa may nakaingon sa mga gubat, di, lalis na. Kung maggubat ka ni, nabagoy nagubat nga wa na sila maglalis, o kung siya ilang gikagubutan, ana, nganong nagubat. Tungod kay giingon, adunay mga butang nga inyong tinguhaon. Apan dili man ninyo kini mabatunan, busa mo patay kamog tao. Ug aduna may mga butang nga inyong kaibgan, apan dili ninyo kini maangkon, busa moaway ug makigubat. Kamo wala man nagpakabaton tod kay kamo wala man mga moyo. Sa to pagustog away, lalis na di nagubat na. Pero ang Dios may dapit nga taguanan sa iyang mga katawhan. Nakaron, gipahayag ba gyud sa Biblia nga adunay gubat o kinsay nakasulod diining mga tao nga naa sa gisgutan nga naghuna-huna og gubat kay mopatay kay naibutang nga iyang
gustong maangkon. Gitudlo ba sa Biblia, Brother Roman, kung anong nahitabo ang gubat? Dugang payag sa Biblia? O Reverend, sa Pinadayag, Kapitulo 16, versikulo 13, ngadto sa 14 ang atong pagbasa. Sa 13, iyon. Og nakita ko nga diha sa baba sa dagon, og sa baba sa mapintas nga mananap, og sa baba sa mini nga propeta. Nang gula, gikan niini ang tulo ka mga mahugawng espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro, nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Busa gipatinaw sa Biblia sa bersikulo 13 ang hinungdan di ay kay diya nakita daw diya sa baba sa dragon ug sa baba sa mapintas nga manap ug sa baba sa mini nga propeta tulo lugar. Nanggula na gikan nini ang tulo ka mga mahugawng espiritu nga murag mga baki nga naa diha niya na. Og dayon kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro. Nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat. Nga ang maong gubat gitawag og sa dakong adlaw sa Dios nga magawom sa tanan. Gitawag din na kanang dakong gubat, dakong adlaw na sa Dios nga gitawag og magagawom sa tanan. Nakaron, tungod kay naaman ka ng gubat, sa pagpahayag sa Biblia, unsay gipayag sa Dios kung moabot man ang ikatulong gubat sa kalibutan, Brad Alan, sumala sa pagpamatuod sa Biblia. Mao kani atong mabasa rib ikaduhang Kronikas kapitulo 20 bersikulo 15. Mao kini ang gingon. Og siya miingon, pamati kamo tibuok Juda, ug kamong mga pumuluyo sa Jerusalem, ug ikaw hari Hosapat, kini mao ang gipamulong ni Jehova kanimo. Ayaw kamo kahadlok ni pagmaluya tungod niining dakong panon. Kay ang gubat dili inyo kundili iya sa Dios. Kung mao, mga mahal mong tigpaminaw, nga nagsunod dining programa, mga langit tong lamdag sa kinabuhi nga sa atong pagbadan ang kaluwasan ba sa tao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta sumala sa Biblia? Dili gyud mao. Kay ni ara sa yuta ang kaluwasan. Kung mahitabo man ang gubat, mahitabo gyud. Kay ang gubat dili man inyo kundi sa Dios. Sa Dios di ay nang pagbuot gipanagna na. Ang kasiguruhan nato kung naata sa Dios kay ang safety sa Dios nga gipreparar na aman lugar diya niya na. Gani ang wala nato makita sa atong mga mata mo na ang gitagana sa Dios. Hay nang prueba sa Biblia, Brad Deber. Ni Areb atong pagabasahon sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 9. Ingon niini ang nakasulat, apan ingon sa nahisulat, ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan, ni musantop sa kasing-kasing sa tao. Ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Busa matinaw sa gibasa ni Brad Deber nga ang ingon daw sa nisulat, ang wala makita sa mata nato lugar, ni madungog sa dalunggan, ni musantop sa kasing-kasing sa tao. Wa nato na mahibaw, dili ka nato nagagikan. Ang gitagana sa Diyos alang kanila nga nahigugma kanya. Hay nang gitagana, katong dapit. O si Master pa sultion sa atong basahon ingon nga Biblia, Brad Deber, hain ba ang dapit nga gitudlo ni Master nga kontradiksyon na sa pagpanudlo ni mga awatiro, mga kawatan sa pagpamatod sa wali nga Espiritu Santo, nangawat pa sa kanta na bulyaso hinoon. Kay ang daygon sa bagong langit o bagong yuta, granting nga to si babaw, PBC iman, pero sa ilaha, pad-iman. Nagyunsa man na ninyo. Matupan nila nga, nangabuang din na sila Reverend. Sobra pa. Wapagani na sila magpuasa. O magpuasa gawas ni makarayo kay una mang nagpuasa, wapat tingali makuha ba ang
sana lamog-lamog ba sa pagpuasa mo na nga murag naingon ana na ang tunada sa pagpamatod ba? Sa kang master, dag-on pa ba ninyo sa master? Mao may inyong gidala-dala. Ha? O wa mo makalay. Di si master gyud dili kalay, di kamoy kalay. Ngano man atong pamatud-an pinagi sa ebanghelyo ni Master Bradeber. Hain ba ang kaluwasan og safety nga dapit? Oh, naara din sa kalibutan riboy. Wala didto sa Gitudlo nila. gitudlo nilang katuloon ng kalibutan nga gidakon matud pa din sa kini atong Biblia red. Kini naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga ang authors ni Reb, unang-una Reb, ikaw Reb, Reverend Charlie to R. Eugenio, uusab si kanhi kauban nato Danilo Tinacoa. Okay, gihimo man atong katabang Deber pinaagi lugar ining pag-imprinta pero iya pag yung gipasiatab nga ang yang bata magyoy nag-imprinta. No, mao Kay atong aron ba ma-promote ang pagka kini dani kay gusto magpamilyado na nabutang na ang ngalan siyang bata kanusan ni Gula. Oh, napa din ang kanus-an ni Gula Reb, kini nga ato ang Biblia sa Espiritu Santo. First printing October 10, 2014. So 11 na diay katuig Reb. Ang nagpreparar Oh, nagpreparar. Nagprinted? Oh, nagprint. Matud pa din printed by Zailani Computer Services, San Antonio, Hasan, Misamis Oriental. yaning bata. Ang yang anak. Di sa ato pa dugay na dili ni gisulat para kontrahon ang ilang sistema karon. Na unsay gipayag ni Master Bradeber ingon nga Biblia sa atong kapanahonan sa Espiritu Santo. Niya, atong pagabasahon din ni Reb sa chapter 4 or kapitulo 4, versikulo 139. Matud pang Master, kamong mga mag-uuma sa kugon, ang kugon gipasabot, sityo sa barangay San Antonio. Matud pa diring Master, kinahanglan nga mo pauli mo diri inig kahapon og diri mo mga tulog kay kining dapita maura ang hawa sa katalagman. Matud Nakita pa ni na Master. to. Kung sa panahon pa ni Lot, mauni ang zuwar. Tinuod. Ha? Nga kaluwasan sa mga tao. Wa gyud musalir ang inyong ihemplo. Og mismo ikaw makarayo sa imong pagkabutan pa, wa pa ka mabuang ikaw ray nagsulti nga dinhi gyud sa PBCM ang safety sa kaluwasan. Now naibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master daghang dapit sa tibuok kalibutan. Daghang dapit sa tibuok kalibutan. Kinirang dapit nga magpabilin tas PBCM gipanumpa ni Master hawa sa katalagman. Sa PBCM ang safety sa kaluwasan. Wa gyud di ay musalir sa inyo ana. Kinsa man ang master nga imong gisunod? Master of Deception. Mao si demonyo makarayo. Nga nasudlan ka lugar ana kay pwede magmademonyo ka na ang tawag si Judas bitaw nga nasudlag yawa kingnan man ni Kristo usa ka ninyo magbudhi kanako kana yawa na nakaron unsa imong gisulti ang kaluwasan ni ara man diri sa PBCM ni ara din sa yuta ato patalingugan si Mr. Makarayo. Hindi nga akong dako diha ko mosulod sa pagpasabot diha na ko ipasulod ang Ebanghelyo Master. Unsay gisulti kaganiha ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa kundi imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat nagpabayan-bayan ang misyonarya. Kaganiha gidakop ko ang istorya bisan kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira niingon siya sa diha nga kuan hilak nagampo Master tabangi ko nga makabiya ko aning dapita. Kay gusto siyang muipsok, kay muadto sa dapit nga wala didto adtong dapita. Now naibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master daghang dapit sa tibuok kalibutan. Daghang dapit sa tibuok kalibutan. Kinirang dapit nga magpabilin tas PBCM gipanumpa ni Master hawa sa katalagman. Ang sa gingon ni Makarayo kinirang dapita ang gingon ni Master ang PBCM nga dili ta mohawa kay maura ni ang hawa sa katalagman. Ikaw ra mismo nagsulti. Nakaron imo naming luwason dadon minimo dito di punta maluwas kay sumala sa scientist dili man na mabuhi kabuhian sa dunay kinabuhi dito. Kinsa ka ng diusa nimo nagpasalig ana mo na og sa kasing pa nga patuyok baka nang sa uban tawag ana kuti. Kasing na ipisi. Pagkatapos inig patuyok nimo kung dili na street ang lansang ang tawag ana karandaw. Muna nga ang inyong pamatod ba, naingon mo kasing nga hiwi ang lansang, nagkinaran daw. Usa, mga mahal lamang tigpaminaw,
among gipanghinaut nga nalamdagan kamo sa kamaturan nga dili tinuod, pambasahon sa Biblia nga ang kaluwasan ba sa tao motong bag-ong langit o bag-ong yuta, sumala sa Biblia, dili mao, naato na, pero di mao ang interpretasyon sa nanggawa sa pagtulon ang pibsim. Nakita nato ang gidaghanon sa mga minipod nga nakabig niya. O gangto diha, ipadyan lamang ninyong pagsunod para pa sa dugang informasyon sa kamaturan sa PBCM. Gini karon ang alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan usab sa among magtutulo Divine Master Tomas Dini Senior, o sa ngalan usab sa kauban nga mga ibanghilista. Kini usab si Brother Alan Limbarok. Kiniusab ang inyong igsoon, Brother Romel Kanyaman. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizabang, moingon na lamang hangtod sa sulod nga higayon sa samang Takna ug sa samang istasyon. daghang salamat sa iyong pagtagad, mga kahigalag, mga kaigsunan.